Yo, what's up mga katrops? Welcome din sa akong YouTube channel. Ako din si Buholano Vlogger. So ato ang isgutan karon abot sa kwarta. So kung bago pa ka sa akong YouTube channel, kailangan pindutan ng subscribe o pindutan po ng notification bell para always kang updated sa mga parating kong mga videos mga katrops. So usa na to sugdan tong kanang vlog mga katrops. So matag sa inyong update about diri sa Bohol. So karon adlaw sa Lunes, November 23. O medyo dagom-dagom sa mga trops na babaw. Kaninang buntag gadagom siya. Tapos na talisik kamay. Gabi era po na mga trops na dagom-dagom na gida. Talisik mo uwan na po. Karon medyo niinit na po. Ano po yung kapadong na dagom na talisik na po. So sugdan na to ang topic mga trops. Mga katrops, atong iskutan karon abot sa kwarta. So bisay dagang kwarta diha pabayla ko, bisay way parana parehata. So kaning kwarta mga katrops, daghang klaseng daaning kwarta mga katrops, kaning butanga kay kaning kwarta mga katrops dugay tigumon dali hotdon nakabantay mga katrops. Kaya ako mismo ako nakabantay medyo mga katrops. Kaya katong nakoy kwarta mga tops 1,000. Gamay ra gud ipamalit ng mga tops. Natingaw kay gamay na ng gamay na bilin. Sinsiyo na. So natinga ko nga gusto man ipamalit ng nga. Mura man ibilin sa kung 1,000. So siguro iba ko nga dagan nagkabantay na. Kaning kwarta mga tops. Daghang pamagi nga mga tops ng butanga. Kaya pamagi pamalit og kanang mga dautan na butang. So kubaw na mga traps. So nagpayuban para makakwarta na naman manoles. O uban kanang kwarta ipamagi na og ipalit og sabo-sabo. So dagdag ko epekto ng kwarta mga traps. Tungod sa kwarta mga traps nagkaaway-away na ng mga kanang banag-asawa. Siyempre karadlaw ba tamo kaon mga traps. So kaaway dyan na sila sa watay kwarta. So ingani ra buhaton nila mga trops. Pwede nyo sundogon akong gibuhat mga trops. For example, ako bisyoso ko mga trops ha. Bisyoso ko, manigilyo ko, tapos mainom. So for example mga trops, na ako 20 pesos na palit ko 2 ka sigilyo. So ang sigilyo karon 5 pesos. So kanang sobra to mga katrops, pwede na ko isud og alkansya. So sa pila kadlaw nga imong sigugho kanang alkansya mga katrops, di ka kabantay nga mudaghan na siya. So sa panahon karon mga katrops dapat magtipid tag kwarta bisa pag daghang tag palitonon. Bisyoso magay ka, so kailangan pug kamo tipid og kwarta. Di po na isut-sut na imong kwarta. So manundog ka na mga katrops nga kanang nakoy pamalitan mga katrops. For example, nakoy 100 mga katrops, tapos ikuan ha, tapos na mga sinsiyo. Kanang sinsiyo mga katrops pwede na nimo tigumon na gani mga katrops. Kay sa panahon nga moabot ag panahon nga magkamalisod ka mga katrops. Kaya mga katrops magkamalisod ka mga katrops na kay makuha, na kay magamit. Ay na katrops sa panahon nga emergency mga katrops na kay magamit. So nga na mga katrops
na kay 100 tapos makuanan mo tipakanan mo ng 100 kanang sinsiyo nimo imong tigumon kay sa maabot ng panahon nga imo nang kailangan gamiton wa ka kibaw nga dako na lay kan tigum. So mga katrops, ayaw inyo usikin ang kwarta, ayaw inyo isusot ang kwarta kay kaning kwarta dugay tigumon dali hot doon. So dibog ng kwarta mga trops. Ako mga katrops sari ning kamot pare dana ako sa dari sa bukid para makakwarta ko. So ako musigilyo mga katrops pero kanang sinsiya naman sobra mga katrops ako nang loob. So itong niagi mga katrops i-share na ko ni mga katrops ha para mo tuo mo itong niagi mga katrops o mamalit kaniming sa ko ang pares o misis mga katrops kung na ganun sinsiyo mabutag sinsiyo na magsuwinta amo nang ihog mga katrops. So katong nabilin ng papel ato sa pitakay so na mga katrops. So pagka sunod nga bulan mga katrops amo nang i-abre na mong tigkansiyagay na may importanteng gamiton. So sige na mong hugong mga katrops magigibaw na ako na yung tigong. So amo na tigong mga katrops 828. So yun mga katrops ha amo ang pagbubog ng isang piso ra mga katrops importante na mga katrops isang piso mga katrops importante na mga katrops amo ang pagtigom-tigom mga katrops nakatigom-tig so pwede daw yung anaon mga katrops kaysa kaso nga na importante yung gamiton na mo'y kwarta dalion mo nag-abre na yung ikansiya. So mga na among pagi yung mga katrops para makatipid kanang mga katrops nga dili ka ana kay importanteng gamiton na mga katrops nga di na ka magitang-ita ba na kay na kuwangan pa yung kwarta so nakaikapuno mga katrops. So dumi niya mga katrops ayaw ninyo i-shoot na inyong kwarta kay kaning pag tigom lumabas sa kwarta mga katrops kaya dugayan tigom mo na yung kwarta mga katrops dugay tigumon dalihot doon nakabantay mo mga katrops. So nga to ra buhaton ninyo mga katrops why isa pang bisyoso ta mga katrops baka kibaw ka mo da sa kwarta okay ra isa pag bisyoso ka basta lang yung katrops kibaw ka mo da sa kwarta ng kwarta may problema mga katrops ang problema masakit ka muna na problema mga katrops. So mga katrops kaning butangan mga katrops mo doon yung usa nga kinaka importantehan kaning kwarta mada sa dautan mada sa tarong kay kaning kwarta daghan mo daning kwarta mga katrops kaya pareha pa dito sa mga hayop mga katrops kaya mga kabaw nga igor manab mga mga sagbot. So ano man yung trabaho balita igor ta mong igor ta manabsab sagbot. So pareha ta na mga kabaw diyan ta manalbaho kita kay di mo ta mga awang naso trabaho ta mga katrops para makakwarta ta. So ang ngayon nga magtigom-tigom bisag gamay nga butang mga katrops sa piso pa na mga angay lang tigumon na nimo mabutag pa lang nga imo nang gamiton so nakaigagamit. So mga katrops mall din tama na kong vlog mga katrops. So sawa pa naka-subscribe sa akong YouTube channel pag-subscribe na ug pindota pod ang notification bell para always kang updated sa mga papating o mga videos. So bye bye na mga katrops, I love you. So mo na mga katrops sa unsang problema sa tong magian. So hindumi mga katrops nay ginoon na to nga katanaw to. So kita pasagdan nila. Remember mga katrops, the God is good all the time mga katrops. So bye bye. Sorry, it's DJ.